Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, padayon tang magampo sa Ginoo alang sa paghunong ug pagkasulbad na nining pandemic nga COVID-19, alang usab sa atong pagampo sa mga benefactors ug donors nato dinhi sa simbahan nga tagaan sila sa ilang mga grasya nga gikinahanglan karon. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, ato karong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo, sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among way kinutubang kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari, ban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya nadungog ko na usab ang tingog gikan sa langit nga miingon. Kuhaa ang binukhad nga basahon nga gikuptan sa anghel nga nagbarog sa dagat ug sa yuta. Busa giduol ko ang anghel aron pagpangayo kaniya sa gamayng basahon ug miingon siya kanako. Kuhaa kini ug kana. Tamis kini sama sa dugos samtang anha pa sa imong baba apan pait kun matulon mo na. Ug gikuha ko ang gamayng basahon gikan sa iyang kamot ug gikaon ko kini. Tamis kini daw dugos sa diha pa sa akong baba, apan nahimong pait sa natulon ko na. Unya giingnan ako, kinahanglan isang yaw mo pag-usab ang mensahe sa Dios ngadto sa daghang katawhan, mga nasod, mga pinulungan, ug mga hari. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo, katamis tagamtamon sa imong saad. Katamis tagamtamon sa imong saad. Sa paagi sa imong mga gimbutan nalipay ako, ingon og diha sa tanang mga bahandi. Oo, ang imong mga sugo mao ang akong kalipay, sila ang akong mga magtatambag. Katamis tagamtamon sa imong saad. Ang balaod sa imong baba mas bililhon alang kanako kaysa linibo nga bulawan o plata. Katamis tagamtamon sa imong mga saad mas matamis kaysa dugos alang sa akong baba. Katamis tagamtamon sa imong saad. Ang imong mga sugo maoy akong sulungdon hangtod sa kahangturan. Sila ang kalipay sa akong kasing-kasing. Naghinga-hinga ako sa kahidlaw alang sa imong mga sugo. Katamis tagamtamon sa imong mga saad. Hallelujah, hallelujah.
Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misulod sa templo o giabog niya ang mga nagpatigayon didto o giingnan niya sila. Nahisulat sa kasulatan nga ang Dios nag-ingon, ang akong balay tawgon nga balay alampuanan, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Si Jesus nagtudlo didto sa templo ug sa matag adlaw. Ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga magtutudlo sa balaod, ug ang mga pangulo sa mga tao buot mo patay kaniya, apan wala sila'y nahimo tungod kay ang tanang tao nagpadayon man pagpamati sa tanan niyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang pulong sa Ginoo tamis kaayo diha sa iyang baba, pero nahimong pait ug aslom pag-abot na siyang tiyan. Nakasabot mo ana? Wasan? Suway kuno ninyo kaon ang Biblia, niguli ninyo sa inyo, namoy Bible dito? Sige, suway kuno kaon, bisag mga 5 lang tingali ka palid. Suway kuno og tamis bas imong baba. Nya mo pait dayon mo aslom dire. So ang pulong sa Ginoo dili na nato matagamtam sa baba. Pero usa man ni siya ka pasumbingay ang pasabot nga ganahan kay ta mulitok sa pulong sa Ginoo. Ang atong baba ba yano kayong mulitok o ganahan gitang mulitok sa pulong sa Ginoo. Pero maglisod tag buhat. Kanang diri na sa tiyan gitawag man as in English og gut level. Kana bang sa practice na ba? Sayon sultihon, lisod, buhaton. Tinuod na dili. Giyos ba kuno? Motoo mo nga ang pulong sa Ginoo sayon sultihon, lisod, buhaton? Giyawaan mo. Mao man ay pangilad sa yawa. Mao dyan ay pangilad sa yawa. Unya kita mituo kita ana nga ang sugos Ginoo sayon sultihon, lisod, buhaton. Nya gihimo gina sa kalibutan karon nga standard knowledge. Mo na daghan kaayo ang dili ganahan mo practice or mo buhat sa pulong sa Ginoo kay nakondisyon naman ang atong utok nga sayon sultihon, lisod, buhaton. Pananglitan, ang pulong sa Ginoo nga niingon, basuli ang imong mga sala, paghinulsol sa imong sala. Butang na to ang imong sala kanang pagpakig-live-in or pagpangabit. O kana, mo na sala, live-in o pangabit. Hay may sayon buhaton. Buwagan ang kabit o ipadayon ang tinago-tago na relasyon. Sige. Hay may sayon. Buwagan o ipadayon ang tago-tago. Uy, kusga oy. Digin mo kabuwag sa inyong kabit. Sayon na kayo buwagan ang kabit oy. Lisod kayo imong padayonon. Magsigi kag panglingi, hasol, bugat. Nya di ka katog hapit. Magpanagan na ka. Daghang hasol. Di sa ato pa di ay, sa real life, lisod kayo pagpadayon sa sala kaysa paghunong. Di ba? Kana ding pamakak. Oh, hay may sayon. Himuon. Sigi kag pamakak. Nya imog yung dipinsahan ang imong bakak o ang pagtugan sa tinuod.
Inigtugan ni mo tinod kausara. Wa na, humana. Pero siging pamaka ko, di ba sige hanggang dakop-dakop og istorya, hangtod na lang noon masakpan na lang Ginoo ka. Nya sa tibuok nimong kinabuhi sugod niadtong namakakas imong bana o namakakas imong asawa o namakakas imong mama. Sugod atong pagpamakak nimo, din ka malinawon, gasigi na lang kag bantay nga di ka masipyat kay basig masakpan niya ka. Pagkakapoy ana. Para din sa atong parokya, unsa may sagad sala nako. Kung akong tigumon ang tanang kolekta, isuod nako sa bulsa. Nya magsige kong pamakak nga putla na natasuga, napatay project, second collection ta, nya ako din gisuod sa akong bulsa. Wa gitay kwarta dinhi, gamay kay tag kolekta, nya gisuod ako sa akong bulsa. Kana kapoy kay nastanan. Sinsiyo palang daan, kakapoy na dadaan. Labi na sinsiyo inyo isuod, kakapoy ang nag-ato na magpundo sa akong kwarto, kana mga lata kayong 20, mura ba na inyong kumot-kumoto, nya ibutang diha, kabakuan na. Oh. Mao na ako tigomon dito. Oy, kaluoy na ako. Pero akong sundon ang gitudlo sa akong pagkapari nga magpuyo gyud sa kakabos, poverty, vow of poverty. Akong ihatag tanan ngadto sa atong treasurer, ngadto anang atong opisina. Sila mo'y gasigig ihap dito. Sila mo'y magsigig tapong na ilang baho kayo na inyong gipanghuhog dinhi. Ako, igor ako maingon, gay kong kwarta diya, apir naman. Sayon kayo, no? Wa mo kao yun. Sayon lagi kayo. So, sasakto gina yung pagkasulti, sa tinud-anay, sa real nga kinabuhi, nindot og sayon kay puy-an, ang kinabuhi nga gitudlo sa Ginoo, kaysa kinabuhi nga gitudlo sa sala. Ang kinabuhi nga gitudlo sa Ginoo nato, kaning iyang pagpanglimpyo niya diri sa templo, ingon siya, ayaw himua ang akong templo nga balay sa mga tulisan. Kinsa man ning mga tulisan? Kinsa may gihigugmas tulisan? Ang Ginoo o ang kwarta? Ang tulisan ba unsa man yang gihigugma? Ginoo o kwarta? So kaning pagsulti ni Hesus nga ayaw himua ang balay, ang balay, ang sa kasulatan, ang Dios nag-ingon, ang akong balay tawgon nga balay alampuanan, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Ang gisulti din ni Kristo ba, nahimo na noon ang balay sa Ginoo nga sana taguanas tulisan, pasabot ang gihigugma na diha sa balay sa Ginoo, ang kwarta na dili na ang Ginoo mismo. Nya kinsa man ni ang balay sa Ginoo? Ang atong lawas. Kana bang ang atong lawas patay-patayo na tong trabaho aron lang makakwarta, pero di gyud mohago aron pagtuman sa kinabuhi nga papuy-an sa Ginoo. Kamo unsa may gigamitan ron ninyo sa inyong lawas? Mangitag kwarta o mangitag Ginoo? Dige, ito ba? Unsa man ron inyong gipaningkamutan ba? Ang pagpangitag kwarta o ang pagpangitag Ginoo? Naparabay uban, hangtod din his pagsimbang, ipangita kwarta lang gyapon. Ginoo yung taon, ihatag na untang bonus na mo, Lord. Mahinta, Lord, og madako-dako. So, imuan pa gyud og standard ang Ginoo. Lord, di lang usa-unta in taon ko paninglan aning akong giutangan karon kay wa jud ko'y kwarta. May lang ta taon, Lord, next year na lang ko pangayuan kay unsa may akong i-Christmas party in taon. Ana, ang Ginoo pay diktaran niya naagi puso na kwarta lang gyapon. Ayaw oy. Pangitag Ginoo. Patay-pataya imong lawas pagpangitag Ginoo. Bahala nagwa kay kwarta basta naa lang kay Ginoo. Nya sayon kay ang Ginoo pasudlon sa atong kinabuhi. Ang kwarta mo'y lisod kay pasudlon. Kay ang kwarta sayon kay dawaton, lisod kay pugnan, mukalit lang kawagtang. Ang kwarta ba? Kana inigdawat nimo sa imong sweldo, sumagod igdawat nimo sa imong sweldo, makaabot og 3 days.
So, after 3 days, utang na sa iyo pangita. Ano man, mauna ang kwarta, idlas mga ng kwarta. Pero naa kay Ginoo, ang imong kwarta, bisag unsa kagamay, dugay kay mahurot. Basta naa lang kay Ginoo. Nga naman, tudluan man kas Ginoo, ayaw pag sinasinaan ang imong silingan ha, nga naay multicab, paglakaw lang. Ana, inka uy, na may padatadatahan god is ayaw kay kuana nang imong sildo. Ay pag kuana nang imong silingan nga dako kay TV nga flat screen, ayan na pa katulang dako kayog lubot nga TV. Katong black and white, kay may to dugay kay to mapunder. Okay, black and white god. Nya ayaw pagsunod anang imong silingan. Anaon magkaanas Ginoo? Ayaw pagsunod anang imong silingan nga sigig bag-o anang iyang bag, eterno gid siyang sinina. Ana nya astang iyang buhok siging pariban kay iya jong ipaklaro-klaro. Ana ayaw pagsunod ana ha. Anaon man ka? Be simple. Unsa ang pagkahurot sa imong kwarta? Nya ayaw kay palit ana mga baboy kana kay makadaot na ang pari lay pakana. Ayaw lang na kanang imo utan lang, utan o nya palit kag isdang gamay nya utan ana nya imong nga mais imong kanon. Simple lang. Nya mahurot ang kwarta nimo. Ayaw pangutang ha, ayaw gyud pangutang. Ana, ugwa na kay kwarta, hala pangayo. Nya ganahan day ka mangayo. Kung kauwaw na, di imo jung kanang kontrolon imong kwarta. Nya mahurot day imong sweldo. Dili kay gasunod mangkas Ginoo. Labi na gyud moingon ang Ginoo, ang sobra ha ihatag tanan ngadto sa kolekta. Ana. Kay kun unsay imong gihug sa kolekta, ako nang i-times 100. O di mo samot na gyud kadaghan ang kanaganing imong kwarta. Nga lisod ay na. Hoy, lisod tong sigig pangutang, nya sigig pamakak. Ngano man, wa naman ka magsunod sa pulong sa Ginoo, gasunod naman ka sa pulong sa tao. Labi na jug moingon ang imong isig ka tawo nimo, haladay, naabiya didtoy ka ng bag-o biyang kuan, lending, magamay kay interest day, mas dako ri diri. So lagi, dali pa kay kakarinyo bisag 50%, di na ka bisag di na kaabot 50% imong nakuan, pwede na nimo i-renew. Nya mosugot ang gato. Ayaw oy, ang pulong sa Ginoo ayaw mog pangutang, pangayo. Ana, pangayo. Mabita ako karon sige kog pangayo. Nangayo ko og mo donate para sa akong birthday. Karon daghan na kay ni donate oy, niabot na gud ang akong kwenta-kwenta ron. Niabot na og mga 80 ka sako ang akong mapalit nga bugas. So tanawa lang, di mo pakpak di ay pakpak. Nya nagkinahanglan ko og labing menos mga 120 ka sako. So pila na lay kuwang? Oy, 40 na lang. Wa pala ko kapalit og sardinas. Mangita na sa kuan hangtod pa man is Martis akong sigig announce na donate mo kay ako lay hatag. Kani ako ning birthday nya gusto ko manghatag, wa man ko ikahatag. Ang kaning nang donate mao ni sila'y mopalampos sa akong pangandoy nga makahatag kog labing menos 1,000 ka pamilya. Karon inig birthday nako ig 24. So mo na akong pangandoy. Unya galisoday ko nga nangayo ra bang ko. Unyag nag-loan pa ko para akong i-gasto Purting dakuan akong bayro nun. Karon ingon ako, sige, ang mo donate, taas og kinabuhi. Kay birthday ko ni. Na day birthday nga mamatay, may mag-death anniversary ni. So og mo donate ka para birthday, di mabuhi ka. Og death anniversary pa ni, patay ka. Nya birthday man, taas mo kinabuhi. Ingkaw niya ang birthday pa dir, away siguro. Sige, manindog na ta. Pagampo sa katilingban. Mga igsuon, dawato nato karon ang Dios diha sa atong kinabuhi. Sayod kita nga kun anaa siya kanato uban sa iyang mga pulong, ang tanan mahimong tinuod. Busa mo ingon kita, amahan, dungga ang among mga pagampo. Amahan, dungga ang among mga pagampo. Nga ang simbahan mulambo pinaagi sa panaghiusa o pagtinabangay sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pagampo. Nga maumol na sa kasing-kasing sa tanang nasod ang kalinaw ug panagdait, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pagampo.
nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay nga mihalina, makaangkon na sa kalipay nga gisaad ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoong Dios, gamhanan o mahigugmaong amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa kaawit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapsalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita, pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga
na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi, ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma.
Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaluyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. So akong pasalamatan, sa di pa di ay kong pasalamat, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga kalimpyo, divine purity. Unya maunsa man na siya, nganong malimpyo man ta, basta magsigi ta gunahuna nga ang pulong sa Ginoo tamis sa bakba nya nindot sad buhaton. Kana na itong hunaon. Ayaw na pagsingon nga sayon sultihon lisod buhaton. Adi sayon kay buhaton basta muhimo lang tag desisyon. Karon ang akong pasalamatan no, ang tanan nga may donate para sa akong birthday niabot na rog mga 160,000 ang kwarta nga gidonate, so ipalit na nako bugas, abot na nag mga 80 ka sako. Yan na naman sa gibutang diha nga pipila ka sako, amo sobra na. So labing minus 120 ka sako kay sa meeting namo sa mga kaning mga lay ministers nato nga mo distribute niya ngadto sa mga bugas. Yung siya, Father, lisod kay limitan ang kada kapilya og 20 ra ka buok kay purting daghanang kabos, Father. Nako sige, ilista ang tanan, di lang nato tagaan. Iilista lang gyud. Ako sige, ilista kay may Father, lisod kay Father, magsita lusok-lusok niya ang uban inigagi na to, magyaw-yaw, kami diri, sige lamig agi. Nako sige, ilista ang tanan, di lang nato tagaan. Pero og nagidaghang mga hatag nako, makahatag tag 2,000 ka pamilya, kanindot ana 3,000 ka pamilya. Sige. Para na sa akong birthday, so salamat kay ninyo nga niuban mo sa akong wish. Wa pa masad matuman no, napamay akong kuwang. Lain kong wish nga mahunong na ning pandemic. Nya unsa may atong buhaton? Ug muuban mo nako ha, ug muuban mo nako. Sugod ugma 21, 22, o 23, mag-tridoom prayer ta. Individual lang. Ang sao may tridoom prayer nako, nga akong pangadjion ang upat ka misteryuhan sa Santos nga Rosario. Di man jud ko tig pangadsig upat ka misteryuhan, labing minus usara man na. Nyag na community diri, maduha. Akong pangadjion ang upat ka misteryuhan. Nya, pakapinan pagyod og mga sakripisyo. Sige, kinsay mo uban ako ani langit gyud mo. Nya nga atong tumo nganong ato ning buhaton aron mahunong na ning pandemic. Murabag mudangop tas mahal nga Birhen Maria. Mudangop tas iyang panabang. Kay ako Marian gyud ko nga pagkatao. 10 anyos pa lang Legion of Mary nako. Hangtod karon supportive kay ko sa Legion of Mary. Wa pa lang ta katukod diri mga presidya, pero magtukod unya ta ana pohon og di pa mo mga matay sa COVID. Nya Marian jud ko. Nya ako sang parokya Guadalupe, Our Lady of Guadalupe. So dako kayo si Maria og role sa atong kaluwasan. Dali ra niya wag tangon kaning COVID. Nya atong sakripisyohan ha. Mo na ikaduhan akong wish sa akong birthday, mahunong ang pandemic. Nya akong gamayng tampo ug mukuyog mo, kana lang ugma Sabado, Domingo ug Lunes atong pangadjion ang upat ka misteryuhan sa Rosario: kalipay, kahayag, kasakit ug
himaya. Malangit na mo ana. Ako mo din gi hatag tong ko ano. Nadaot siyaw-yaw. Pagampo para sa mga kalagkagon kita ni. O Amahan, nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon, aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw, uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang among pagampo, aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso, alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo, niadtong adlaw kanusa magkatigom kaming tanan, uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon, hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, Ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudanag unta kanila hangtod sa kahangturan. ang Ginoo maanaat kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat.